Pulis nga gitumbok nga hubog, gipasangin lang ni labni og cellphone ug mipabuto sayang armas sa lungsod sa Minglanilla niadtong Lunes sa gabi. Si Femari Dumabok sa report. Nasiko pasado launa nitong Martes sa kadlawon, July 29, ang pulis nga nagranggo og police staff sergeant. 45 anyos, human gireklamo sa usa ka trabahante sa warehouse nga milabni sa iyang cellphone. Gipasangilan pa kini nga nagpabuto og armas pipila ka higayon sa purok Nangka, Lower Linaw, Lipata sa Minglanilla. Sa pakisusi sa Minglanilla Police Station, duha ka alarmang ilang girespondihan pasado alas 11 nitong Lunes sa gabi nga naglambigit sa maong pulis. Nasiko pa sabang kainom niini sa kasong trespassing. There were reports nga hubog, but we are still validating on it kung unsa ka tinuod. So I am relying right now on the witnesses and the victim. Ang biktima mismo nakakita nga naay usa ka armed person, uban ina usa ka civilian nisulod sa ilahang vicinity tapos gikuha ang iyang cellphone. Minutes later, atong nakuha na po another incident of a trespassing of an armed person as well. Which is similar sa gisulti sa first nga victim. Matod sa mga saksi nga naabot ang duha ka suspitsado sa warehouse kay mitubag sa alarma sa gingong pagpamato sa atop sa lugar. Ipasalig pa nga modepensa. Apan kalit lang nakalalis matod pa ang pulis sa mga trabahante o gikuha ang cellphone sa usa sa mga kawani. Nabawi ra hinuon ang cellphone nga nagkantidad og 5,000 pesos. Tungod na ikunon na tuloy mato. Mato. Murag gikuha sila bayan mukadto kay pulis ko. Ana kay pwede ang una may pagstorya. Pwede na magmuduol ako. Ano ba? Istorya na sila. Mura-mura na, pahara na. Wabo kang armas, wabo bunot. Pro na yung armas. Gipaubo sa paraffin test ang pulis nga gipasangin lang nagpabuto samtang gipabalistic examination usabang armas nga gingong gigamit niini. Kasong violation to domicile, illegal discharge of firearm, unjust vexation ug theft ang giandam nga mga kaso batok sa suspetsadong pulis. Giandam na usabang admin case batok kaniya. Matod ni Utida og CPPO Director Christopher Bermudez nga paladman nila ang pakisusi ug nga di pasagdan nga makapadayon sa serbisyo ang mga pulis nga miabuso sa katungdanan. Walang uwang ang iskalawag at mga may gawaing illegal na pulis dito sa Cebu Province. Yan din ang marching order sa atin ng Regional Director. Hindi natin hahayaan ang mga pulis na gumawa ng mali. Ako alang din we wanted to emphasize the internal cleansing program of a regional director, which is also a mandate also of a provincial director na limpihon gyud ang atong organisasyon. Gisuwian sa pagkuha silang habig ang mga dinakpan apan nagdumili sila sa pag-atubang sa media. Uban ni Godfrey Relien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.